Maayong adlaw kaniyong tanan, my loves, no? Karon, my loves, no, wala man ko'y trabaho, day off na ko karong adlaw. Aw, magsige naman lang kog day off, my loves, kay kana laging tawagan rat akong gikinahanglan atong serbisyong totoo. Ya karon, my loves, wala man ko nila tawagi, so wala ko trabaho. Ya karon, my loves, mag-workout na lang ta, my loves, no? Home workout ni my loves. Unya ingon ani ra nato, my loves, no? Ana lang na siya, mag-ana-ana rata, my loves. Ang importante ganahan ta mag-ana-ana. Okay. So, pwede ra pod nga wala mo'y weights, my loves, no? Pwede ra pod na o bisag unsa yung kargahon diha, ang importante mag-ana-ana ra jud ta, my loves. Unya pikas na pud na siya, my loves, no? Pikas na siya, my loves. Kinahanglan atong i-balance ang ato ang kaugalingon. Ana-ana ra yun na siya, my loves, no? Unya kung ganahan jud ka, mag-imagine na lang ka, my loves, nga na kay gisumbag, my loves. Siya mo ka jud, no? Unya, my loves, kay ako may fitness instructor, feeling lang na siya. Ako na pud mag-videographer. Unya ana na pud siya. Magbalik-balik ra jud niya tong ana-ana, my loves. Unya ikaduhang exercise, my loves. Kay balo mo kung unsa na, hasta pug ko nagunahuna pug ko kung sa una ko ni pak ganern. So ana ala na siya, my loves. Unya ana na pud ang ato ang pikas tiil. Unya iana na pud ato ang pikas bukton. Unya ingon ana na pud na siya, my loves. Pastilan magbalik-balik lang jud tag ana-ana, my loves, kay ganahan man pud mo magana-ana, no? Ana na guna siya good. Ay nalagyo naglabda inyong kaugalingon, my loves. Ang importante mag-ana-ana ta. Siya mo ka jud. Unya, my loves, ang importante biya sa workout, my loves, no, kanang exercise, my loves, no. Otong dolphin, ay siya mo ka jud. Marama nag-radio nga DYHP. Ayaw dyan mo kalimot sa pagginhawa, my loves, no? Kay ang ginhawa mo, dyan ay importante. Kay mo ni nagdala na to og kinabuhi. Kay kung dili mo ginhawa, mo utong mo, my loves, basi biyag mamatay mo. Sa mo ka dyan. So, ana lang na siya. Unya, ato na pong i-post itong camera. Unya, mo balik na pug ko og exercise. Ana na po na siya, no? Kaya syempre, ako manitanan, my loves. Akong lihok, akong yaw-yaw, akong exercise. Sa mo ka dyan. Unya, karon, my loves, sa pikas na po, ayaw kalimti. Sa akong giingon, kinahanglan i-balance na tong atong ana-ana. Unya, sa pikas na po na siya, my loves, no? Ana, radyo na siya, my loves. Perti radyo ng sayo ng my loves, no? Ayun. So, ang target na to ani, my loves, no? Full body workout na siya, my loves. So, nga no, full body workout man ni. Ako pa yun nang-explain siya mo ka dyan. Nga no, ganahan ko og full body workout, my loves. Kay matarget ni mo tanan muscle sa imuhang lawas, including ang imuhang lower body ug upper body, ang shoulder, arm, glutes, core, imuhang legs ug uban pa, my loves, no? So ingon ana ra yun na siya, my loves. So ako na po ning i-post ang camera kay ako may cameraman o videographer. Unya, mubalik na punta sa atong exercise. Unya, my loves, every time nga akong gi-post ang camera, my loves, nag-inom ko og tubig, my loves, hano. Unya, mauna ni, unsa nagali ni nga move, gali kapila na ni, nakalimot na ko, nagsigi na ko yaw-yaw. So, kani siya, my loves, ang atong gilihok, ayun, ni abot ang ako ang gamati nga babadji. Mulihok ko, ingon ko sa mukha ni mo, nagsige mo kagagi-agi. Nangasaba pa jud ko, my loves, no? Atong ipadayon na nga to ang lihok sa atong kalawasan. So karon, my love, ingon ana na siya. Unsa magi pangalan ani? Oy, basta lang oy. So akong gilihok ang ako ang upper body ana, which is ang target ana, my loves, is ato ang ton. Ato ang ton. Ton. Ang ato ang soldier. Soldier, ayan, naglibog yun ko sa soldier o sa solder. Shoulder. Oh, yes. Shoulder. Siya mo ka dyan, basta nga to ang upper body ato ang gilihok, ana, unya slight bending ang ato ang one leg or unsa pa na. Basta i-alternate ni mo siya, my loves, no? Ingon ana na siya sa mukha dyan. Basta magana-ana na lang tagod. So, ato na pong i-post ang atong camera kagi kapoy na jud ko ani. Ayun. Again, mubalik na punta sa unsa man ni kinalasan ba ni nga move na to? Ayun. So, pick up your kabugaton. Ayun. So, mura ta nagbilangkad, my loves ba? Siya mo ka dyan. O niya, ana siya. Ingon ana na pod. O niya, okay. So, unsa man na slanting lateral o tawag ana. Ay, basta ay. Ako ra biya nagikopya pod, my loves, no?
So while nag-workout ko my loves no, naara po ko'y gistundog sa mga, siyempre uso na ba ka ng mga apps na mga workout apps or unsa pa na mga apps diha apo sa mo ka jud. So nagsunod-sunod rabi ako my loves no, kay dili biya ko expert ani sa mga ingon ani nga mga move my loves. So again, so kung gusto ka mag-ana-ana, so mutan-aw po ka og ana-ana. Ana lang na siya my loves. So kinahanglan jud my loves no, we know what we are doing and we know what we are talking about. Charing siya mo ka jud. Unya my loves, murag unsa man ni kinalasa na ba ni nga tong move? Nagsige na lang kog ingon nga last. Ayan. So abs, ang target nato ana ay to ang ab. Ayan, abstract ta magpa-abstract jud ta my loves no. So promise mo na lang jud ni ang kinalasa nato nga move my loves. Ayan. So pwede ra pod nga wala kay weights gamiton ana, pwede ra pod naa. So naara na nimo kung unsay ganahan nimo nga mag-ana-ana ka. So sa pikas na pod nimo ang imuhang tiil, ayun siya para mabalance ang atong ana-ana. So ang importante my loves no sa workout is you will go at your own pace. So na lang jud nimo at the same time ma-enjoy ka every move. So ayan, finally humana na jud kong my loves. Ayan. Lisod jud kaayo ni, I mean, it's not lisod, basta mag-workout ka my loves, the feeling is like this. Ayan. And I wanna be like that, like this. Ayan. So ano na siya my loves? Ayan na my loves no. Ayan, mag-flex lagi ko dayon ay. Ganahan manggug ko my loves after sa kong workout mangin ana dayon ko siya mo ka jud. So I think that's all for tonight and today and this afternoon. Bye.